Sa ngalan samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Ikawalong adlaw sa tunobinaryo alang kang San Lorenzo Ruiz. Ug karon tamaandam sa pagsaulot ng Santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala o mga itagpasaylo sa atong Ginoo. Kaluoy kami, Ginoo, kay nakasala kami kanimo. Ipakita ang imong kaluoy ug luwasang kami Ginoo. Kristo kaluoy kami, Kristo kaluoy kami, ipakita ang imong kaluoy ug luwasang kami Ginoo. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan no pasiluon sa atong mga sala. Dayon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Wamahan, gidumala mo ang tanan ngadto sa ilang kahingpitan, subay sa imong balaod sa gugma. Himua nga mahigugma kami kanimo ug sa usag-usa kanamo aron mudangat kami nga na sa kinabuhing tunhay, kaya alang niini imo kaming gibuhat. Kini among ipangayo, pinaagi sa among Hesus Kristo imong anak, nga buhigariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Hageo. Sa ikanduhang tuig sa paghari ni Dario sa Persia, sa unang adlaw sa ikaunom nga bulan, nakigsulti ang Ginoo pinaagi kang Propeta Hageo ngadto sa gobernador sa Huda nga si Zorobabel, ang anak ni Salatiel, ug ngadto sa pangulong pari nga si Josue, anak ni Hosedek. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamahanan ngadto kang Hageo. Nag-ingon kining mga tawhana nga wala pa moabot ang panahon sa pagtukod pag-usab sa templo sa Ginoo. Unya ang Ginoo miingon, pinaagi kang Propeta Hageo. Angay ba nga kamo magpuyo sa maanindot nga mga balay? Samtang guba gihapon ang akong templo? Huna-hunaa ang inyong kahimtang. Daghan kamog gipugas, apan diutay ray inyong naani. Nakakaon kamo, apan wala gayud kamo mabusog. Miinom kamog bino, apan wala gayud kamo matagbaw. May bisti kamo, apan gitugnaw gihapon. Ug gadtong may suhol nga madawat sa marag nagsulod niini sa alkansiya nga buslot. Wala ba kamo makakita nganong nahitabo kini? Tungas kamo sa kabungturan ug pagkuha kamo kahoy nga itukod sa akong templo. Aron ako malipay ug ipakita ko kaninyo ang akong himaya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod.
Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Awiti ang Ginoo og usak ka bag-ong awit sa pagdaig, diha sa katilingban sa mga nagtuo kaniya. Papalipaya ang Israel diha sa iyang magbubuhat. Pasadya ang mga anak sa Sion diha sa ilang hari. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Padayga sila sa iyang ngalan diha sa sayaw sa pangilin. Paawit na sila ug pagdaig ngadto kaniya, dinuyugan sa piyang-piyang ug alpa. Kay ang Ginoo nahigugma sa iyang lungsod ug gidayanan niya sa mapaubsanon ug kadaugan. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Pasadyaa ang nagtuo kaniya diha sa himaya. Paawit na sila tungod sa kalipay diha sa ilang mga higdaanan. Mao kini ang himaya sa tanan nga nagatuo kaniya. Alleluia. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo nagatagub kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasabi mo, Kinutlogi kan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. himiyaon ikaw, O Ginoo. Si Herodes nga maoy nagmando sa Galilea, nakadungog mahitungod sa tanang nanghitabo, ug nalibog siya pag-ayo kay may mga tao man nga nag-ingon nga nabanhaw si Juan nga magbubunyag. Nag-ingon usab ang uban nga mibalik si Elias. Samtang ang uban miingon pagayod nga nabuhi ang usa sa mga propeta kaniadto. Mingon si Herodes, gipapunggutan ko na sa si Juan, busa kinsa man di ay kining tawhana nga daghan mang butang ang akong hidunggan mahitungod kaniya. Umidugang ang iyang tinguha sa pagpakikita kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Daghang mga butang na dungog ni Herodes mahitungod kang Hesus. Mga butang ang iyang mga gisangyaw at sa katawhan, ang iyang mga pagtulunan, apil na ang mga milagro nga iyang gihimo. Nga human sa kamatayon ni Juan, para kanila wala na'y magsamok-samok sa ilang katilingban. Apan mas midaghan ang mga tao nga nahimong sumusunod ni Jesus. Ug busa si Herodes nga nakadungog kaniya daw na kuryoso kung kinsa man kining tawhana. Curious siya nga masayod mahitungod kang Jesus. Kining iyang pagka-curious mahitungod kang Jesus
Usa ka punto nga ato pamalandungan usab sa atong kinabuhi karon. Nga tingali usab sa atong kinabuhi doon na tayo mga nakuryosohan o we are very curious nga gustong masayod sa mga panghitabo ilabi na sa atong katilingban sa atong nasod karong panahona. Kuryoso tang masayod kinsa maning mga tawhana, kinsa pagad kini mga tawhana nga na-involve sa controversy sa atong nasod karong panahona. Gusto tang masayod kung kinsa kini sila ug unsa kadako ang damage nga ilang nahimo. Kana siya nahimong kabahin sa kinabuhi sa atong pagka-curious. Diha sa pagka-curious, maghatod ka nato og duha ka butang, maayo og dautan. Maayo kay gustong masayod kung unsa og unsaon kini pagbuhat nga makatabang pagpalambo sa tong kinabuhing espirituhanon. Kuryoso kay gustong mahibaw unsa gyud kini siya. Pananglitan ang mga kabatan-onan karon gustong masayod unsa man kining ginadili nga drogas, kun ato kining tilawan o ato kining buhaton maunsa man ta. So curious sa maong butang. Unya tungod sa pagka-curious daghan ang nahimong adik sa atong katilingban. Daghan ang makrimen nga panghitabo kay curious lagi nga masayod unsa kini siya. Mga igsoon, ang atong Ginoong Kristo sa kanunay naghatag kanato mga pagtulunan. Usahay mga bagong pagtulunan nga gusto tang masayod unsa man ni siya. Unta atong pangitaon kanang mga butang nga makatabang sa atong kinabuhi espirituhanon, dili ka na mga butang nga makaguba sa atong ugma, makaguba sa atong kinabuhi. Kung kining tanan mo'y magpatigbabaw sa kaugalingon, mulambog mo tubo ng atong katilingban, ug way mga bati nga atong madungog sa atong palibot. Ug busa usa kini kahagit sa matag usa kanato, ilabi na sa atong panahon karon. Nga curious tang masayod, may tungod kang Hesus, gusto tang masayod sa iya pang mga pagtulunan, gusto tang masayod unsay gusto ni pabuhat sa matag usa kanato. Aron sa ini umabot nga mga adlaw kita mas mahaduol kaniya ug mas may lambigit kaniya ug sa katapusan may uban kaniya sa gingharian sa langit. Palihog manindog. Nasayod kita nga daghang dautan sa kalibutan. Tungod kay nabuntog man ni Hesus ang dautan, pinagi siyang kamatayon o pagkabanhaw, pangayoon nato sa Dios nga modaog ang maayo diha sa pag-ingon. Ipadanag kanamo ang imong kahayag, Ginoo. Ipadanag kanamo ang imong kahayag, o Ginoo. Nga ang nagapanaw nga simbahan, pinaagi sa iyahang makanunayong pagsaksi kang Kristo, diha sa pulong ug sa buhat, makapadasig sa katawhan sa pagbag-o sa ilang pagkinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ipadanag kanamo ang imong kahayag, o Ginoo. Nga ang mga kanasuran mobiya sa ilang walay pulos nga lumba sa pag-angkon ug mas gamhanan nga mga hinagiban sa panggubatan, hinuon, magkauyon ug magmalinawon silang magpuyo. Magampo kita sa Ginoo. Ipadanag kanamo ang imong kahayag, o Ginoo. Nga sila nga gilutos tungod sa ilang mga gituuhan, mulampo sa pagdaog sa ilang kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Ipadanag kanamo ang imong kahayag, o Ginoo. Nga ang mga masakiton ug mga baldado makadawat sa kahupayan ug gugmang Dios nun gikan sa mga nag-atiman kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ipadanag kanamo ang imong kahayag, o Ginoo. Nga imo untang isipon nga takus ug mapuslanon alang kanamo,
ngang halang Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ipananag ka namo ang imong kahayag o Ginoo. Nga ang mga nangamatay, mahimong luwas gikan sa mga kasamok ni ining kalibutan na, ug makatagamtam sa kalinawng walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ipananag ka namo ang imong kahayag o Ginoo. O Dios among amahan, padayon sa pag-alim kanamo gikan sa tanang dautan, upadanaga ang imong kaayo dinhi kanamo, pinaagi sa gahom ni Kristo nga among Ginoo. Amen. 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 Dawata o Ginoo, piningamo mga gasang Daigon iman sa mong gugma, sa gupaog san pusa. Kinipanog, kinibino, ginamasak kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliyang ihatag na kanamo o langit nung Amahan. Mga igsoon, mag-aampo kita aron kining atong sakripisyo, dawaton ta sa Dios kamahan makagagahom sa tanan. Dawaton tas kinuhos kabisugikan sa imong mga kamot, alang sa kay pagkamay siyang ngalan, alang sa kapuslanan sa tibukian santos na siban. O Ginoo, nagahalad kami nining mga gasa aron papakita sa among pagtuo ug paghigugma. Himua nga makapahimuot kini kanimo ug nga mahimo alang kanamo nga pasalamat ni Kristo imong anak nga moy among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab kanimo. Ibayaw ang inyong makasing-kasing. Naman ng bayang mo dis Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ay matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya, imo kaming giuli nga naa sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ng tanang mga binuhat mag-alagad kanimo. Ang tanan mo mga tinubos magdaig kanimo. Ug ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-ingon. Diyos sa kagahuman, puno ang langit ng yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Kay gunang nagani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Santo kay ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan,
mipasalamat kanimo, mipikas, og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kaniya pag-usab. Mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan ki kaniini. Kay kini maong kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mubalikan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, naghalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug malagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiyo sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Jose among obispong tigdumala, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab among maigsuon nga nangamatay, among giampo karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, uban kang sa Lorenzo Ruiz sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo kami mayaon, pinagi ni Hesus Kristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kaniya makagahom nga Amahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamito na mga pulong nga gitudlokan nato ni Hesus Kristo atong manunobos. Amahan namong anak sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, Muabot ka na mo ang imong ingharian, matuman ang imong pagbuot, dinisayong tamayon sa langit. Ang kalanunaw sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, o pasaylo kami sa among mga sala. Mayroon nga pasaylo kami sa mga nakasala ka namo, o pili mo kami tugyan sa panulay, hinunuan sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kami luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona aron tinabangan si mong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaomon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunobos. Kay imo man ning harian ang gahom magangamaya hantod sa kanturan.
Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa iyong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kababuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Nasab kanimo. At ipakitang timaan sa itong panaginig sunay. Panagdahit na kayo. Kordero sa Diyos, kanang gawagtan sa masalas kalibutan, kaloy kami. Kordero Kordero sa sa Diyos, kanang gawagtan sa masalas kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Diyos, kanang gawagtan sa masalas kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao si Jesus, ang kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita karon nga gidapit alang sa iyang bangkete. Ginoo, dili ko ang ay Kalawat kalawat kanimo, kanimo, pamulong mo lamang, apan o ipamulong mamaayo. lamang o pamayo ako. Magampo kita. O Ginoo, giligon mo kami, pinaagi ninyo Eucharistia, padayuna ang pagtabang kanamo, pinaagi si mong gugma, himua, nga mahubad namo ngadto sa buhat, ang pagtuog, ang paghigugma nga among gihuptan dinhi, kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Nasab kanimo. o manalangin kaniyo ang Diyos nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng atong misa, atong dadon ng kalinaw, ang gugma ni Kristo. Lamas Rios.